DXDC Radyoman Report. Nagtuo ang usa ka Davaoenyo nga mas maayo kung walay divorce sa Pilipinas aron nga mahatagan og bili ang kasagrado sa kaminion. Sa paghihinabi sa DXDC RMN Davao kang Nona V. Ibero, 34 anyos, inahan sa iyang tulo ka anak, iyang gisulti nga magnapulo ka tuig na sila nga kasal sa iyang bana, di na dunay bang higayon nga sila mag-away apan ilang gipanikamutan nga maresolba ang isyu og dili kini mosangpot sa panagbulag. Pero easy na lang siguro ka na. Okay ra mo pagkasal ka na may divorce. Mag-ana na jud ang ilang kuan sa ilang mindset ana. Kulang lang jud na sa kanang pagkuan sa pag-ampo gani kamo jud duha nga mag-partner kay kung focus mo sa inyong pamilya mo dili man moabot jud sa ingon ana nga punto. Apan gipasabot ni Ibero nga dili usab niya mabasol ang ubang magtiayon, ilabi na ang pagdesisyon sa asawa nga makigbulag, ilabi na kung siya ginaabuso na o ginapasakitan. Baguhay lamang sa dihang giaprubahan sa usa ka committee sa Senado ang Senate Bill 2443 o ang Absolute Divorce Bill. Sa report sa Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality, gipalapdan pa ang basihan sa absolute divorce sama sa 5 ka tuig nga wala na nag-uban ang magtiayon. Adunay nahitabong pagpanglugos ay human gikasal. Dili na maresolba ang relasyon kung adunay nahitabong physical nga pagpangabuso ug uban pang basihan sa legal separation nga nakalatid sa Family Code. Niadtong Pebrero 2020 giaprubahan usab sa Committee on Population and Family Relations sa House of Representatives ang usa ka bill sa paghimong legal sa divorce sa Pilipinas. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, Radyoman Kirby Manzon, Tatak, RMN. RMN News, Diretso Balitang Metro Davao.